Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapodapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with Garlic, Banaba and Panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with Cogon Grass, Banaba and Makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Mga igala, Izol, Luzon, Visayas, Mindanao, sa kamayang adlaw kaninyong tanan ug welcome na sad nini nga tong hugyawan sa SED Panyawan. Tuluman ang hatod kanato sa mga kabubuton sa SED Marketing, ang tiggama ug tigapon sa mga nagunang mga produktong herbal nga tinuod gayud nga dunay pagtabang sa atong mga tagsa-tagsa ka mga kalawasan. Ako si Mr. Panyawan and once again, gina-welcome na ako ang tanan sa ato ang hugyawan. Sama sa nandan kauban gyapon nato ang ato ang partner sa health nga maghatag natong paghubad sa mga lain-laing mga klase sa mga balatian. Sir John, maayong adlaw kanimo diha. Hello, maayong adlaw kanimo da Sir Rick, no? Sa tanan mga tigpaminaw, kumusta ka mo? Sa atong mga kaigsunan karon nga naglantaw sa ato ang hugyawan sa SED Panyawan kini nga tulumanon, atod kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing, ang tiggama sa ato ang mga produktong herbal nga doon nagipagtabang sa atong mga lawas. Ang ato ang SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, ang ato ang SED Cogon Herbal Capsule, apil pa ang milagrosong haplas nga adunay oil nga pagtabang gayud sa atong mga kalawasan, ang ato ang SED Liniment Oil. Aduna pud kitay mga sabon mga igalag igsuon nga gamit sa kadaghanan, ang ato ang SED Celebrity Soap nga napamatudan nga makatabang alang sa pagtangtang sa mga blemish or kaning mga ginatawag natong mga problema nato sa ato ang mga panit. No, aduna kitay SED Celebrity Beauty Soap nga adunay glutathione nga makatabang sa pagpaputi sa imong panit. Aduna pud kitay SED Celebrity Kojic Soap, ang sabon nga adunay gahom sa kojic acid nga napamatudan nga makatabang sa pag-is-is ug pagtangtang sa mga problema nato sa itong mga panit susama sa blackheads, whiteheads, pimples, acne ug mga freckles and wrinkles. Kini nga mga klase sa mga produktong herbal mga igalag igsuon ginama sa SED Marketing na pamatud-an nga adunay gipagtabang sa atong mga tagsa-tagsa ka mga kalawasan. Bueno, karong adlaw Sir John, atong paghisgutan kining usa ka matang sa kondisyon nga sagad gyud nga maigo kaning atong mga katigwangan, no? Kaning mga kaigsunan nato nga medyo senior na, kaning sakto na gyud og pangidaron, no? Kini ginatawag nato nga dementia. Matud pa usa kani ka not dili kani siya specific gyud nga disease, apan usa kani siya ka general term nga ginagamit alang sa katong mga abilidad o kaning pag-angkon og impaired ability sa pag-remember, pagkatimaan, no? Kani pod usa sa mga matawag nato nga simptomas or kaning usual gyud nga makita nato sa tiguwang nga adunay demensia, kanang dili na kay siya maantigo maghuna-huna ug maghatag og desisyon sa mga aktibidades nga usual gyud natong ginahimo karon. Sir John, tagay hunutag dugang nga impormasyon may tungod aning demensia. Kining dementia, no, tama to maging kaginang mostly sa senior, no. Ang kining dementia man god is natay problema, no, sa ato ang huna-huna. Na magutay tawag na perception of cognition. Part din ha is katong memory. Kung asa ang usa ka tawo, no, once nga makasinati siya dementia, adunay mga fragments sa miyang memories, no, nga lisod kaayo niya i-retrieve or mara siya unsa ba tawag na to, marag sa storage pa, kung sa storage pa kung taga sa mga USB, mga flash drives, naay mga ang yang memory is actually 1 gig or pila ba ka gig, no, apan adunay mga documents di adto nga lisod kaayo niya i-retrieve or na hidden. So inana ang klase, no, or mo ni ang presentation sa usa ka tawo nga adunay dementia. Actually, no, makahinumdum siya sa mga tao. Labaw na ning mga long term, no, mga sabi nila yung anak kaila siya
sa iyang asawa, sa iyang bana, sa iyang mga kisang-kisa mga or sa bang mga related, no. Pero ang mga short term, no, na mga memories, like example maingon ta og naday siya giluto, malimot siya, no, no, or nasa yung mga gibasa na nanimot dali lang siya na dili wala niya na register dayon, no. So na very important unta to, or unsa ba na by mga bills, no, na kinahanglan na hinumduman. Kini ng mga memories man god is actually very temporary, no, na important siya in a span of time pero dili na siya ma-register dito na actually na-register siya pero lisod siya i-retrieve mo taw ang term gid anang dementia. Unlike, no, sa ginatawag nato nga Alzheimer's disease, kato Alzheimer's disease man god is nag-deteriorate na gyud mismo ang iyahang brains, no, ang iyahang ginatawag nato ang ato mga neurotransmitters, ang ato ang brainstem, ang ato ang hunahuna gyud mismo, no, ang thinking is impaired, no. Actually na may sense ang Alzheimer's, pero ang problema is dili na siya ka makahinumdum sa tao mismo. So ang tao ang iyahang usaon niya pag kaon kana, no, kanang mga basic na mga activities of daily living kana na ang iyang mismong makalimtan. Unlike dementia, no, ang dementia man god is part of the Alzheimer's disease. Ang dementia is katong tama tong giingon ka ganina nga naa siya problem, no, chronic nga magkalimtanon ana, no, makalimot, no, ana. Actually naay mga levels ana og spectrum, no, Sir Rick, no, kung katong grabe gyud ba kalimot ug katong siyang ginagmay lang na ang tao man gud na siya kakayanan nga maka-memorize, na siya kaya nga maka-perceive dagi og katong ginahanglan nato cognition. Once nga aduna tay problema sa paghinumdom, ato gyud nang i-check permanente, no, tungod kay basin aduna tay mga family, no, nga pwedeng na siya ginahanglan nato na Alzheimer's disease ba or na ay dementia. Hinumduan pod nato, no, nga importante sab kaayo nga sa part sa dementia, no, sa inaning nga kuan is katong always na i-sharpen ang atong mind, no, tungod kay sa part sa dementia manggod nga presentation or kining mga signs niya, no, bisan ang ginagmay mga butang sa ba pagtawag nato sa mga numbers, labaw na ni mga cellphone numbers, mga emergency numbers, very important na siya sa atong daily living, no, sa atong mga numbers sa atong mga anak inana. So kana, no, mo na ako ang in the nutshell good more kanang marag ako ang gist lang ana, Sir Rick, no, aning regarding sa dementia. Ako kay demensyahon ra man kog maka kanami tong nakoy taong giutangan and then Mostly ka, Sir Rick, no, grabe demensya na no. kaya na sa mga nautangan. Na ako'y tao nga giutangan then makahinumdum siya paningil na ako demensyahon kay kog dali ana. Bitaw, seriously Sir John, kaning demensya ba kaning matawag ba nato kani siya nga part ba ni siya sa normal aging or nalagi mga tao nga maigo niini? Mo katong ino to, no, na kinahanglan, no, nga tanaw na to ang family. Kay ang family is kaning dementia is hereditary. Labaw ng Alzheimer's disease. So once nga sa katao, like example akong lolo, no, nasa process karon nga usay makalimot na siya sa mga tao. Kaila siya sa mga tao pero nakalimot siya sa mga pangalan. So kana, no, ato na siyang i-check kay once nga moabot pod mi sa age inana taas kayo or 99% nga pwedeng kana ang amo ang sination, no. So kana na, no. And then ikaduha is katong related ba sa age, mostly, no, number one yun na factor ang age. Tungod kay once nga magtigulang manggod pa, syempre nag-degenerate, no, naghinay-hinay pug kawala ang integrity sa tuang mga organs. Ako na itong una-una, no, atong brains. Pero ang gidayon na to da permanente, no, is oo, tinuod factor ang age sa pag deteriorate sa tuang mind, no. Pero may mga butang nga pwedeng buhaton manggod, no, aron nga magpabiling sharp gyapon ang atong mind. Dagan man tag makita, no, nang senador kay na tiguang na kayo atong karon pero sharp pa man gyapon kay gunahuna, no, mga personality mga tigulang tungod kay once nga i-exercise man gud nato atong mind, Sir Rick, no, mo na ginagawa nato 10% lang sa atong brain atong ginagamit, no. So mo nang ko nga once nga i-exercise nato atong mind, mag-read ta, meditate, no, kana, no,
or mag-sleep ta 8 hours every day, no? Makatabang na siya dito sa katong process na katong mapastrengthen na to ang atong brain. Bisan pag 80 years old na ka, 90 years old, bisan yan si PRRD, no, si Digong, no? Na siya sa advanced age pero very sharp gyapon ang mind. So kana siya, sir. Alang sa katong mga kaigsunan nato nga nagpangutana kung unsay mga causes sa dementia, ang dementia kasagara mga higalang igsoon na dunay mahitabo nga damage or baka pagkawala sa mga nerve cells nga nag-connect sa ato ang mga brains. Depending sa area sa brain nga naigo sa mao nga damage, kining dementia nakaapekto kini sa mga tao differently, no? Meaning to say, lahi-lahi ang epekto nini sa mga tao. Pwede nga magkalimot ka sa mga butang imuhang ginabuhat or baka magkalimot ka sa mga tao, pangalan sa mga tao, mga yunan na mga higalang igsoon. Sir John, unsa may maayong pagbuhato nato nga tumaron or maybe siguro mga products sa SED marketing nga atong pwedeng magamit para ma-enhance nato ang ato ang mga utok kani nga ato ang paghuna-huna. Una, no, nindot kay na i-share na to tong SED Panyawan Plus Mangosteen, no? Tungod kay taas kay ni sila antioxidant, meaning hinay-hinay niya tong degeneration o katong pag loosen sa integrity sa atong mga organs o all the tissues in the body. So mayong tag kanang atong utok, no? As part ito sa katong trabaho sa mangosteen, no, nga iyahang ginapabata, no? Ginapugngan niya ang pag-edad, no? And then syempre napatay Panyawan with ang luyang dilaw tong ginatog antidepressant, no? So meaning ang atong una-una ang atong mind, no, kinahanglan gyud kaayo na dili siya over agitated, grabe ka stress, no, grabe ang mga ginauna-una nga problema. Mo kini mga problema, no, maliban kung positively nila gitabang, no, mostly man gud sa itong mga kaila pag naay problem dili lang sila magluya. So maluya po ang atong una-una ana. So kayo nung kining combination sa mangosteen plus kining luyang dilaw. Siyempre naay Panyawan, no, ang Panyawan is very potent na siya kaayo nga mag-control sa to ang blood sugar, sa to ang mga nutrients sa lawas nga makatapang dito sa pag-activate sa mga proteins nga makatabang dito sa pag-heal, no, repair sa to ang mga damaged tissues. So about the mental nga dunay mga part, no, sa mga neurotransmitters nga nagkulang. So nindot tayo, no, nga inubanan sa healthy living plus mga products sa SED marketing. Mapugna nato, no, kung dili man nato siya ma-stop yun totally, mahinay-hinay nato tong paggrabe, no, sa katong ginatawag na dementia, pwedeng mahulog dito sa ginatawag na itong Alzheimer's disease. Okay, sa katong mga kaigsunan nato diha karon nga gustong makaangkon sa mas hait nga sa labutan. Ilabi na kung pananglitan ikaw nagpangedad na karon og 50 anyos pataas, no? Nga din delikado nga maigo ka sa demensia. Maayo kayo nga magtumar kanunay everyday sa ato ang SED Panyawan Plus nga dunay gahom sa mangosteen ug usab sa ato ang luyang dilaw nga napamatud-an nga makatabang kayo sa paghait sa ato ang salabutan, ilabi na ang atong memorya. Sa mga kaigsunan nato diha karon nga mga wala manggali kay gibati pero naamang gali kay gusto nga mahitabo sa mong lawas usama sa paghatag og dugang depensa, no? Ang pagtumar kanunay sa mga produktong herbal sa SED marketing dakong ikatabang sa atong mga lawas kini gumikan kay aduna kini gahom sa Panyawan nga tanom. Ang Panyawan mga igalag igsoon daghan kining ikatanyag nga kayuhan sa atong mga kalawasan, ilabi na sa atong mga brains, pagpakusog sa atong memorya, pagpakusog sa ato ang brain cells. Apil pa ang pag-amping niini nga dili ka makasinati og mga problema sa atong utok susama pananglitan ning dementia o kaning gitawag po naton nga Alzheimer's disease. No, sa katong mga kaigsunan nato diha karon nga medyo healthy pa, maayo pagpanglawas, ha? Dili kay abi healthy ka, di na lang pug ka magtumar og SED Panyawan. Gumikan kay kung mas maayo nga mag-take ka og SED Panyawan bisag wa kay gibati, gumikan kay ang paghatag og depensa priority gid gana sa ato ang lawas, no? Kay mo na ginaingon nila mga igalag igsoon, prevention is better than cure. Mo nang ginaingon nga maayo gyud yung mag-amping sa itong mga kalawasan, no? Mag-prevent kita nga dili ta makaangkon og balatian rather than mag-cure kita or mag-alim kita sa ato ang mga problema sa kalawasan. Sir John, wala naman kita igong oras ug panahon, ano? Panahon na sad nga magbabay kita sa ato ang mga viewers and listeners. Tagay ko og short nga kaning
information lamang sa mga kaigsunan nato nga nagsinati karon og mga problema sa ilahang mga panghunahuna susama sa demensya. Kaya salamat kay Sir Rick no sa chance na makapag-share na punta no sa ato mga kaigsuunan no inumduman nila no nga sa ato mga kasi kaigsuunan nga nanay mga problema sa pag-inumdum no kinahanglan gyud nga i-exercise gyud nila dili lang atong physical na lawas no ang atong i-exercise kinahanglan pod ang atong mind no so mo-engage ta og mga bisan mga board games mga inana no mga actually mga pang-exercise atong mind reading no very important na gamito na to tong time like kaning social media time na to no nga magbasa-basa og mga current events kana makatabang na siya din na sa pag-enhance atong neurotransmitters atong neurons atong brain no nga mahilayo ta or matong ma-slow down ang pag-degenerate o pagtigulang sa ato ang mind o sa ato ang utok kana siya sir. Thank you very much, Sir Jan. Sa ito mga kaigsunan da karon nga naglantaw sa ato ang hugyawan sa Sad Panyawan at ang ikanunay kining atong tulumanon gumikan kay everyday naghatag kami dugang impormasyon kanimo aron ka ng lawas nimo malikay sa mga balatian. Kini si Mr. Panyawan nagaingon kung aduna manggali kay mga problema sa paglawas at iman na kanunay kanimong lawas pinagi sa mga produktong herbal nga ginama sa SED Marketing. Gumikan kay kining atong mga produkto 100% makatabang sa atong mga kalawasan. Basta tatak SED Marketing, tatak kining magaling! Inyong nabati og nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama ug tigapunapod sa SED Marketing products sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini katulumanon aron kalugangan pa ang imong kaibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.